vlog. Welcome to my guys. So karong adlaw magkuyog usami ni Kuya Brother. Syempre ako ang angkas alang ana magsiya. Gasolina sa ta para hapsay ang dagan. Dapit na ni sa checkpoint. Relax sa takariot kay nag-CR pa ang Kuya Brother. Pagabutan mo duol sa kandigo mo nahiyusan mi. Action mi kabalaka kay layo pagod ang bulkitanan. Unsa una ni ron? May gani naabot si Kuya. Ipaangkas dayon ko ni Kuya. Ug iya kong gihatod sa bulkitanan. Kung kinsa ka man Kuya, salamat sa imong kaayo. Paglingi na mo sa likod, wala man ang Kuya Brother among gibalikan. O hangtod na abot na diri sa bulkitanan. Shoutout ni tatay na tigbulkit. Guys, in case mahiyusan mo, pwede ra jud mo diri sa kang tatay. Naagi ni sila tindahan nga rilipan. Pangitaad jud ninyo guys ha. Bantay man niya. Dali ara lagi na tay. Ara day nakaingaw. Kanara day nakaingon. Yo, humana, let's going in Bais. Let's eating the Bais. Mercado di Bais. Eat me in the upstairs. I hear it me. Please disregard your feelings to see looking. Wait sa, padala sa ko kape. Bye guys.